Pero trending yung asa. Ang Facebook ko trending ako. Huwag mo ni trending rin. Kita ka rin. Trending kayo. Wala magkuha ako. Bruh. Lah! Sino wala akong bitaka? Pre, kita mo bitaka na nahag mong pre? Naman. Uy, no. Pitaka. Pitaka na ba di? Gada ba di ka pitaka? Ginihar, magalingko di Na, pitaka. nahagong kong bitaka. Gid ani gid pre. Ah! Tay. Kita Gamito no. Wala. Pala ro cellphone no kasi cellphone Oo, gani. gani. Untay gid pre, gamito no nabagitaon tong kwarta na ko to pre kay kanto pang tuition do sa akong anak. Buong ulam, may kita uy. Muron mangil man ka. 50 mil pa to pre. Gani ra mo ko kalakaw gani ko no. Pila syudad, pila syud. 50 mil. O ba parasam nito? Para tuition lang ko sa akong anak niya. Wan biya kay buros pa to akong asawa bi pre, nanakay pa. Nya amo tay gamiton biya. Puro si mong asawa. Oh, Yaw na kay limuti. Ay. gamiton nang Grabe gamito. mo, ano gisod mo na 50 mil mo ng kwartara ko mga ina. Ako lagi kon kay gamiton kay nanaw akong anak kay tuition lagi niya. Karon mo tong ato ko dito kay muhulog ko dito. 50 mil mo isod to yung taka. Ya nga, to oy sir, ito nakita mo sir, loy ta mo sir kay. Bo, Pag tuition doon to sa sa akong anak, nakakita sir. uy, wala may kakita uy. Dani ra man kong labay ko sir niya. Wala kita, wala kita. Kana kinaluoy lang gina mo. Kani ako kinaluoy na lang kay mo anak, mo asawa. Mga anak kay maka. Manakay Oh, ni sir niya. Wa gamiton nang gito nako kay sir. Oh lagi kay kinaluoy lang gini. Kay matay binusunod nang bantay ka ng bitaka. 50 mil gito isulto sir. 50 mil kanaw, kinaluoy lang na. Okay, Sa bulong. Uya po lim. Oy, kami gito sir. Kay umi ka bantay sa bitaka yun. Kita ng bitaka mo. Mora gani ang kwarta yun. Sige sir, mo wala magkamukita ka. Wala gyud. Ay bitaka ko daw Tabang mo minimo kay saam din na nakuan din masawa. 50 mil sud to? 50 mil sulod. No. Ay lagi sir. Sige sir, alis ako sir. Sige. Sunod gani ay nagisuda mo kwarta ng bitaka kay Sige sir, salamat kay sir sir. Salamat kay sir ha. Sige sir, mora gani mo kwarta pud katabang 50 mil kay sulod to sir, 50 mil gyud. 50 mil, ari na ko sir ha. Sige. What the dog doing? No. Bruh. Hindi mo may sulod. Sabi na na. Oh, sunod ang siningkamin. Mateo. Uy mo. Ay, kundom. Kundom. Oh, saan mo gunduhan na dito? Saan na tari? Na, siguro ito budget gunduhan na ba? Kita na lang magundom. Mukhang bitakahan na kontrasibit na to. Tut, wala na ba niya? Na, nawaan na diyo. Wala diya. Nagtuo man sila 50 mil sulod sa kumbitaka. Waya mo yung suto. Agay nagkakwarta niya ko. Yes! Inana, ragi na dali, ragi ng kwarta na, no? Oh? Purki na yun! Way suto ka kumbitaka! Isaan yun, isaan! Isaan sila! Ingat kayo sila 50 mil, pero ang sulod na to, kondo!